kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, walay laing na monitor nga gun for hire. Gawas lang niya may pusil patay sa consultant ni Mayor Jonard Ahong Chan. Brigada Alan Tangkawan, ibrigada mo. Dahil laing na monitor nga gun for hire nga ana sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gawas niya itong ipusil patay ka nga Chris Sinisa, ang market consultant ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan. Iniyang gibutyag sa tigpabakba sa kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Police Lieutenant Colonel Christian Torres dihang niyatubang sa Brigada News FM Cebu kaganina nga buntag. Nagkanayon si Police Lieutenant Colonel Torres ang suspetsado sa pagpatay ni Sinisa. Ikumpisal kanila na walay dagkong tao sama sa politiko nga muhimong amo kaniya nga taga Lapu-Lapu. Noon mituban nga usa ka drug lord nga napakaron sud sa prisuhan sa lungsod sa Abuyog sa probinsya sa Liti nga maoy iyang agawon. Ang iyang agawon nga drug lord muhatag kaniya og misyon sa pagpipi sa mga tao rasap sa drug lord nga naghilot sa pagpamaligya og shabu nga dili karimit sa halin. Gingon gawas sa bukti sa suhol nga salapi, nagsilbi nga bagsakan usab siya og shabu nga maoy ang gigamit sa patuyok sa illegal nga negosyo. Mapasigarbuhon sa si Police Lieutenant Colonel Torres ang kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Wala pulugat sa monitoring sa kriminalidad o kampanya sa seguridad sa tibuok Dakbayan. Gani kadtong nakagawas na sa prisuhan nga dunay kasong pagpamatay og tao o kadtong nakabuhat og salaod. Padayon nila kini nga gimonitor kung nagbag-o ba kini sa kinabuhi o panginabuhi. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music News Authority.